we will be talking about the 7 sacraments. Why 7 sacraments? So a little review. A sacrament gives sanctifying grace in the soul. So ang tumong sa sakramento, don't forget, mohatag og grasyang makasantos. Okay? Mo na iyang tumong yun, to give grace. Now, kung ang tumong sa sakramento, mohatag og grasyang makasantos, nganong dili man usa lang? Kay nganong gipito man yun, di ba? Kabalo man ta pito. Pero nganong dili man usa nga sakrament grasyang makasantos sa mandayang ihatag? Pwede man na ihatag sa bunyag. Ano na pa may kumpirma? Ano na pa may kalawat? Nga naman. Because sa panginahanglanon sa tao nagkalahi-lahi. Okay? Because ang sakramento dili lang di ay grasyang makasantos ang iyang ginahatag. Naa siya'y duha ka aspeto. Ang ikaduha nga ginahatag sa sakramento is sacramental grace. Okay? So, memorize that. Sanctifying grace. Ang second nga ginahatag sa sacrament is sacramental grace. So, dili na sila parehos. Lahi-lahi na sila. So, ang grasyang makasantos, kausa lang na nimo madawat. Pwede na siya nimong, mura na siya, kung sa kuan pa, gihatag na sa imo usa ka bagay, mauna gid na siya. Pwede nimo nang mawala, pero pwede na nimo nang mabawi. Pero ang gibawi nimo maura gyapon na siya. Okay? So imuha na siya permanent. Ihatag nimo na sa yawa, kung makahimo kang mortal nga sala, kung makapangampisal ka, mabalik. So same. Sanctifying grace. It is a share in divine life. Ang sacramental grace, lahi na siya. Okay. Pareho sa usa ka ginikanan, kung mga anak na siya, na si anak, baby, dili ka kadungog o ginikanan nga moingon, oy, na itagaan na kanamo kinabuhi. Okay? Ikaw na bahalag luto diha. Ikaw na bahalag pangita sa imong pagkaon. Ikaw na bahalag paningkamot diha antud magtiguang ka. No. Ang atong anak, atong gikan sa gamay pa, atong gialalayan hantod magdako. So ingana po ang Ginoo. Okay? So sa kada panginahanglanon sa tawo na ay specific nga sakrament nga mutagbo, mutubag sa iyang panginahanglanon. So sa kada lahi-lahi nga sakramento, nagkalahi-lahi ang sacramental grace. Custom fit para sa ingana nga sakramento. Pero ang grasyang makasantos, parehos lang sa 7. Same. Okay? Now, if God have left it to us to decide how many sacraments there ought to be, no? Siguro, kung gipabuot kita sa Ginoo kung pila ka sakramento ang atong himon, siguro I'm sure 7 ra gihapon ang atong madesidean. Okay? Because of our human needs. First, example, the first thing nga mahitabo sa tao is matao ning kalibutan na. Okay? We are born. So, ang bunyag, parehas po niya na, no? Nagahatag ka na to og kinabuhi. We are born. We have a new life. We are born again. So sa bunyag, na tao kita. So mao ka na siya ang iyahang primary role to give life. Because of the sin, we are dead. No? And then because it washed away, it gave us life. And also, dili lang life ang iyang ihatag niya, pareho sa atoa, ang atong body, gitagaan sa Ginoo power to regenerate itself. Kini atong skin,
I forgot, no? May anatomy. Every pila ka days, naga-renew na siya. Kusa na siyang mamatay, ang sa ubos, no? Muna siyang dead skin, no? Ang sa taas, dead skin na siya. Stratum epidermis, no? So, ang sa ubos, mosaka, i-replace niya kanunay rotation na siya. So, mo-peel off na siya, di niyo makita kay gagmay. So, ga-regenerate siya ang dead skin. So, ingana po sa ato, sa bunyag, ang sanctifying grace ang main nga ginahatag. No? Ang sanctifying grace, ang effect niya is gitagaan kita og kinabuhi. Ang iyang sacramental grace nga gihatag sa bunyag is to preserve our life, our soul. Nga tagaan kita gahom nga atong ma-preserve. Dili nato mawala. Mawala nato na kung tuyo na gid nato. No? Ug atong ma-renew. So, mao kana ang ginahatag sa bunyag. In baptism, we not only receive sanctifying grace, but also a continuing chain of graces, enabling us to preserve and extend that grace by the practice of virtue of faith, hope, and charity. So, di ba na ato na lecture sa una ang actual grace? Yeah? So, kabahin sa bunyag, gitagaan kita, ang sacramental grace sa bunyag is, gitagaan kita katungod sa mga nagsumpay-sumpay nga mga actual grace nga kinahanglan nato. Steady supply of actual graces. Para kini nga grasya nga makasantos, matabangan kita nga maprotektahan, nga dili mawala. Or kung mawala man yun, atong mapaningkamutag balik. So, life. Unsay next nga panginahanglanon sa tao? Growth. Mutubo. Diba? So, after birth, the next great thing that happens is we grow up and mature. So, sa atong pag-mature, naana po yung usa ka sakramento nga mutagbo sa atong panginahanglan is confirmation. Sa bata pa kita, gamay-gamay lang, okay, go there. No, Daddy, I'm scared. Hadlok. Okay? Why are you scared? Si Andy. Ako pa kong tanong, why are you scared? Because I'm afraid. Kawanan. Anyway, so, hadlokanon kita. Magkadako, just imagine, 18 anyos nakahadlok yapong ka mo atong CR. Scared yapong ka. Murag, lahi na ng storyahan na. No? So, wala ka nag-mature, sige lang kag kahadlok, wala kay maturity, di pwede. So, we are spiritual babies at first, and then we grow. And confirmation helps us grow mature into a mature Christian. No? So, lahi gyud. Lahi gyud kung wa pa ka makumpirmahan. Talawan. It will make us strong and fearless and apostolic. So, confirmation not only increases our sanctifying grace. So, sa bunyag, first time nato matagbo ang sanctifying grace. Sa confirmation, naa na po yung sanctifying grace, pero patubuon na niya, kay naa naman. No? Patubuon niya imong sanctifying grace. Walay labot ana, paligunon ka niya. No? Maligon ka. So it establishes a permanent fund of actual graces so that we will become strong and active. I hope tananta na kumpirmahan. No? So we become productive and productive exemplars of Christian living. So, ang next, pag natao kita, ni-grow kita, next, mamatay. We die. So, sa kamatayon, naana po'y
giandam ang Ginoo kanato nga sakramento sa pagpalig-on kanato to prepare us to meet with confidence nga walay kahadlok that dreaded moment of a physical dissolution. So everyone of us will die. So nobody knows kung sa imong kapalaran, mo dato ba ka, pobre ba ka, mo sikat ba ka, pero one thing is sure, we will all die. Why? Maka-eskapo, anak. So that is a sobering thought for every one of us. So the sacrament of extreme unction or anointing of the sick, naa siya iyang kaugalingong sacramental grace. It comforts us in our suffering. So mo na iyang sacramental grace. Pero muhatag yapon siya og sanctifying grace. Mudugang. Okay? So it tabangan niya to ward off temptation. Kabalo ba mo nga sa deathbed, hapit na mamatay ang tao, grabe ang atake sa yawa, mga temptation nga isulod niya. Okay? Last moment, gusto niya ilugon ang imong kalag. It enable us to face eternity unafraid. So, kinabuhi, pagtubo, kamatayon. Pero in between, we need something. We need food. Diba? We need food so that we may grow unhealthy. Dili ta katubo physically kung wala kitay pagkaon. Bright kayang Ginoo. Naagyapon siya sa sakramento para na sa pagkaon sa atong kalag. The sacrament of the Holy Eucharist. Ang iyang special sacramental grace is wala na siya ilahin pa nga misyon pangpatubo, di ba? Makadawat ka og kumpirma mo tubo ang imong sacramental grace, ang imong sanctifying grace. Makadawat ka anointing of the sick, mo tubo ang imong sanctifying grace. Dawat ka pagkaminyo, sanctifying grace. Pero ang sakramento sa Santos nga Eucharistia, ang tumong niya pang patubo lang yun. Mo na yang master. Nga ang imong grasyang makasantos diha sa imong kalag, mulambo, mutubo. Munang mas nindot kanunay ang tao mga lawat. Mas everyday, mas nindot. Okay? It is a supernatural charity, no? Growth. So ang sanctifying grace, mutubo, ang grasyang makasantos, mutubo kanimo, mutubo sab ang imong love for God and neighbor. Mutubo ang imong love for God and your neighbor. John 6, kulang og H. My body is real food and my blood is real drink. He who does not eat my flesh and does not drink my blood has no life. Pagkakuyaw sa uban nga mo balibad ani. Pagkaalaot. He who does not eat my flesh, and that is literal translation. Don't believe those modernist theologians nga it is not literal. He who does not eat my flesh and does not drink my blood has no life. And he is serious about it. He who eats my body and drinks my blood will live forever. Mao nga ni nga wais kayang Ginoo. Automatic lang, mukaon ka sa iyahang lawas o dugo, malangit na ka? No. Kay iya man pong gisulti, kung naa kay mortal nga sala, ayaw kaon man pod. So bright yun ang Ginoo, di gini mo malutsan. Di ba po kaniya pakaonon sa iyahang lawas o dugo kung naa kay mortal nga sala? Di ba? So, dili gihapon daya, no? Next. Ang tao magkasakit. Di ba? Ang bright yun ang Ginoo. Naghimo na po siya sakramento para ani. Para kung magsakit ang tao, di ba, naitambal. Unsa may sakit sa tao? Sala.
Kung magkasakit ang tao, tungod sa sala, venial, magkasakit ka, ubo hilanat. Pero kung mortal nga sala, cancer sa kalag. Pero ang venial sin, mura na siya gitrangkaso ka. Okay? Or, gipusil ka, nga gahulat na lang ka kano sa kamahot dagdugo. The sacrament of penance is inoculation against sin, whose special sacramental grace, no, to cure us of spiritual illness. So mo na yang tumong para maayo kita sa sakit. O ang iyang sacramental grace to help us resist further temptations. So beside that, birth, growth, death, food, sickness, naana po yung next nga stage sa life sa tao nga mupili siya. Muminyo ba siya? Or mag-single blessedness ba siya? Naana po ng Ginoo andam diha nga sakramento para mohatag og blessing. No? So, these two choices, two sacraments, di ka pwede mo pilig duha, usa lang. Ha? Pili ka usa lang. O kini nga choices, bisag unsa nga choice ang imong gipili, grave responsibility. Bugat. Kaminyoon, bugat. Pagkapare, bugat. Grabe ka bugat. Grave responsibility. Ano man? To the soul of others. Kung pare ka, responsibilidad nimo ang parokyano. Kung minyo ka, responsibilidad nimo ang kalag sa imong anak. Maimpyerno na sila. Delikado ka. The priesthood and marriage. Muna sila ang inatawag ni sila the sacrament of service. Because it's all service. When you get married, it's service. To your children, to your wife, to your husband. Lalo na priesthood, service. So, daghan kayo bayronon, bills, sa kuryente, sa tubig, daghan kayo tag mga apsonon. No? So, kinanglan og special sacramental grace para makasurvive ang magtiayon. Dili lang kay bayronon. Ang kinaiya, na ako'y nabasahan, but asa to, ingon ko sila, 90% of the time ko sa away sa magtiayon is because of wrong tone of voice. Bantay mo? Kanang wrong tone of voice, nga kanang, anong mutaas magiging imong tingog? Namanguta na naman ko. Bisag ako, guilty ko, taas man. So, anong pinasingka man ka? Yan na, nagida akong tingog. Dili, maldita yun ka. So, away na, no? Pangluod na. Say, dili mo prangka, pero nang luod na diyan. So, wrong tone of voice, no? Diha pa lang. So, you need, grabe yan. No? Bisag unsa ka ideal tanawon sa pagkaminyo, lisod ang kaminyoon. No? Tanawon mo murag fairy tale, tanawon mo pero sa sulod, daghan na sila kinaawayan. No? Sometimes, lami iuli. Mga ito, ang timsong nila sa sinugdanan, himaya sa Diyos. Yeah? Himaya sa Diyos. Excited. After 5 years, ang timsong nila, ang favorite part nila sa misa, nagkailanay na mangin sila. Ginoo, maluoy ka. Muna na, Ginoo. After 10 years, nagkailanay na yun, ang favorite part nila, kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo. Mutubag po dayo ng asawa, sa'yo nagmula ang impaktong ito. Sa pare, daghan po sila og challenges, no?
temptation, loneliness, pride, laziness, no? Sa lapos bahay, no? So, ang sacramental grace, kuha ni siya. Dili ni siya one time nga ihatag sa ginapagdawat nimo sa sacrament, dili na siya ang sanctifying grace. Dawat nimo. Ang sacramental grace, dili na siya ihatag one shot deal. Tingi. Every day, anytime you need it, God will give you. Every time you need it. Here, no? So, something, it's not received all at once. It is rather a moral claim upon God. It is our privilege that we're given as when and we need it. Kung kano sa nato, kinanglan ihatag sa Ginoo. Dili na siyang, ikaw na'y bahala na. For example, if you dip your finger in the holy water, labay na to, kada tusmaw nimo sa imong kamot sa holy water, always you will receive actual grace. If you do not resist it. Kung ano mo gipugnan ng grasya. Kung kabalo ka sa imong gibuhat, holy water sa Ginoo, nguros ka nga matinadaanon, you always receive actual grace. And also, increase in sanctifying grace if you are already free from mortal sin. Imagine? Ha? So, importante kayo na. Ang uban, di na manguros. Nga naman, hugaw. No? Pero hugaw po, git po tunta kung i-replace po, no? Napoy uban nga murag nanay ulod-ulod. Nag-iilisan. Papunta. Kay holy water, ganda, no? Pwede pong naay parokyano nga mo volunteer mo na iyahang assignment, tig-ilis. Kaya usahay ang taga, no? Busy na kaya. So, holy water is a sacramental. Dili na siya sacrament. Pito ra nga atong sacrament. Ang sacramental, hundreds. Daghan kay sacramentals. So, holy water is an example of sacramental. So, asa gikan ang gahom sa sacramental, like holy water. Gikan siya sa prayer sa simbahan. The liturgical prayer of the simbahan, nga gina-bless niya ang water, it becomes holy water. It blesses. So the prayer of the church attaches to it. And anyone who use it with faith can benefit from it. Anyone nga mogamit nga naay pagtuo, makabenepisyo. Pero mogamit ka sa holy water nga walay pagtuo, nga wala po kay makuha. Pero lahi ang sakramento. For example, no? It is the prayer of the church which makes the sacramental a means of grace, meaning grace, actual grace. No? The outward sign of the sacramental in this, the water and itself. So the water by itself has no power. Walay power kining nga tubig. It is just nag-attach ang prayer simbahan, naghangyo ta sa Ginoo nga makadawat kita grasya. Lahi sa bunyag. Ang bunyag, lahi sa mga sakramento. Ang pan, ang lana, ang tubig, naagyo'y gahom. Nga naman, dili man ang simbahan ang nagtukod ni si Kristo mangyod. Si Kristo mangyod ang nagtukod sa sakramento, that the water itself has its own power. The flesh itself, it is actually the blood and body of Jesus Christ. No? Sacrament gives grace by its own power. So Jesus attached the grace to the outward sign. Gi-attach gid niya. Kambal gid. Okay? So, that outward sign and grace always go together. So, meaning, bisan pa makasasala ka, bisan pag dili ka worthy, mudawat ka sa sakramento, nadawat ginani mo. Mayroon kag, okay ra di ay magtambalos-los ko? Maggadawat ko sa sakramento? No. But, bisan pag naa kay sala, mortal sin, magpakasal ka, magpakumpirma ka, nadawat ba niyo ang sakramento? Yes, nadawat ni mo. Why? Because naa siya power.
Pero kung dili ka disposed, meaning dili ka takos kay wala ka na minaw, wala ka nang umpisal before, o dili ka heartily, nadawat nimo pero dili mo epekto. Nadawat na nimo, naa na siya. Because naman siya gahom. Pero dili siya mubunga. Dili siya effective nga mo epekto sa imong kinabuhi. Kuha ninyo? If you resist it, because there is a stumbling block, no? Kaya tawag nga ex opera operato. The sacrament operates in virtue of its own power. Pero na siya sumpay sa theology. Obicem non punendibus. Meaning, if you do not put a stumbling block. Ang stumbling block is sin. So kung naa kay sin, naana nimo, nadawat na nimo sakramento, dili na kakinanglan kumpirmahan ostro. Kaya nadawat naman nimo, bisa pag makasala. Pero, dili siya mong epekto. Kaya napakasal bang ko sa simbahan, pero wa may epekto, sige na magyapon mig away. Sige magyapon mig labayay. Siyempre, the night before sa inyong kasal, premarital sex mo, or wala, nagsige mong pill, sige mong kondom, wa mo kasimba. Kung saan pag-effect? But it will just affect, it will just help, it will help you if you start living your life according to God. And you get rid of the sin. Okay? We can, of course, by positive act of will, prevent the grace of the sacrament from entering our soul. For example, di ka. Or by not being truly repentant of mortal sin. Okay? So, hinder na siya. Dili kayo maka-operate ang grasya sa sacramental grace sa sakramento kung naa kay mga babag nga wala pagitangtang. Our interior dispositions will have an effect on the amount of grace we receive. So, nagsibat ang duha, nangalawat ang duha, ako, wa kay ko naminaw, distracted ko, sige ko nahuna sa akong girlfriend, niya akong tapad, nag-focus, sige, focus sa word sa pare, iyang communion sa kay, spiritual communion sa kay Lord. Of course, pag dawat na mo kuan, ako'y madawat grasya, pero pwedeng gamaya, ihahadaghan. Kuha niyo. It depends on our interior disposition. For example, sa kumpisal, the more perfect our sorrow, the mas grabe ang imong pagmahay sa imong sala, mas daghan ang grasya nga makuha nimo. Tubo sa imong grasya magsantos, ug mas daghan nga mga temporal punishment ang matangtang. The more ardent our love in receiving the Holy Eucharist, the more grace we receive. You go to Mass, you bring your love, kada usa nato natay taksanan, ang taksanan nga gidala nako isa lang ka kutsarita, ang taksanan nga gidala ni Sis Lilia is isa ka swimming pool kadako, o di mas dakaw ang grasya nga iya makuha. The more lively our faith in receiving confirmation, then the greater will be the grace we receive. So, ang taksada na to, o ay labot nga mabaw ang atong taksana ng atong gugma, na apag yo'y sulod, ang usa ka pitse lang atong gugma sa Dios, na apag yo'y siya sulod nga mga dili dapat diha, balas, bato, unsa man ang mga balas, mga bato. So dali ra mapuno para sa anagon kuan, mo antumig julubi sa una, coke, mawais man ko, mayon ko ay lag butay ice. Nga naman di ka sakit ako tutunan, pero di ay mas daghan man kung walay ice. Kung daghan kay ice ay hurot na, puro ra to ice. So yani pod, kung naghana siya suludaan, gamay na lang ang tubig nga masulod nimo. So unsa man ning mga gisulod nimo sa imong taksanan? Mga irritation sa imong isig katawo, a little unforgiveness, a little annoyance, a little hatred, mga a little of everything. No? So, daghan. So,
Okay. About sacrament, ngayon soon, the disposition of the one who administer do not influence. Meaning, bisan pag makasasala si Father, ang grasya nga madawat nato parehas ra gyapon. It does not depend. So manadili na siya tinuod nga ay di ko siya mosimba kay basig gamay lang akong grasya kay makasasala si pare. No, pareho ra gyapon na. Pero dili lang nindot ang iyang humili. Kaya ang pare nga wa ka tinarong, usually ang humiri di gid pud tinarong. Okay, kana lang. Example, it is wrong for a priest to celebrate mass nga na siya mortal sin. Dako kay nakasala. Silutan na sila sa Ginoo, grabe. Na sila mortal sin, tapos naga-celebrate sila mass, they will answer to God. Huh? It is a sacrilege. Pero si God ay bahala nila. We have no right nga to judge them. Pwede na to i-correct kung in a loving way, but si God na bahala nila. Pero, the sacrament that you receive is still effective. The person receiving the sacrament would receive the same amount of grace regardless of whether the priest was a saint or a sinner. Because it does not depend on us or the priest. Because it is Jesus who attached the grace. So dapat, importante lang, nga sa pag-consecrate sa pare sa panog bino, dapat naa siya'y power. Meaning, naordinahan siya. Dili siya fake nga pare. Kaya kung wala siya maordinahan, patay ta. Next, na siya intention. Sa iyang pag-consecrate, na siya intention sa iyang hunahuna nga mahimo unta ning lawas ug dugo. Okay. Next, iyang gi-perform ang essential ceremonies. Iyag yung gisulti niya ang words nga Jesus gave the bread to his disciples and said, take this all of you. Sulti niya. Kaya kung di niya isulti, nagadawat ta sa lawas ng dugo ni Kristo, dili ito lawas ng dugo ni Kristo. Pero wa man siguro kabuhat po daan no? Unless na lang yun kung nabuang ng pare mga imbes nga words of consecration ang iyang isulti, telenovela ang iyang isulti. Madunggan po siya na may microphone. Okay. So, walay labot ana, sa sacrament na ay ginatawag nga character. No? So, character that is imprinted on the soul. Mura siyang tattoo. Tattoo sa imong panet nga dili na mapanas. For example, unsa man nga mga sakramento ang naay character. For example, bunyag. Bunyag, mabunyagan nga niyang bata, ang iyang kalag na matataka na siya. Ang Ginoo ray makakita na. Mga angels o mga saints ray makakita sa kalag nga naitatak. For example, ang bata ni dako gibiyaan niya ang iyang pagkakatoliko, no? Mubalik siya pagkakatoliko. Bunyagan pa ba siya otro? Di na, ano man, forever na. Bisan pag kanang bataana maadto sa impyerno, naagya po ng tatak, di na mapanas. Tatak nga binunyagan. Ha? Pero do not misunderstood nga kung tatak di na mapanas, meaning di siya maimpyerno. No. Maimpyerno gyapon ka, pwede gyapon. Pero kana nga tatak, dili mapanas. Forever and ever. So, meaning, ang iyang panagway sa kalag na usab. So, unsa may implication pagkausab sa iyang kalag? Ang iyang kalag na usab para kini pwede na mo absorb sa unom ka sakramento. Meaning, kung ang kalag lingin, butangan ni mo, hansakan ni mo mga sakramento, kumpirma, muunto lang, kay lingin man. Pero pagdawat niya sa bunyag, mausab ang panagway sa kalag, na siya mga grooves, na pwede na makasulod, makasyot na dito ang mga
sakramento nga uban. Mao na may isuon nga stricto kayo simbahan pag pakasal, pangitaan kag baptismal certificate. Pag kuan, pangitaan kag baptismal certificate kumpirma. Ano man? Tungod ba kay lisod-lisod na simbahan? No, because the simbahan is a good mother protecting us. Because kung wala ta na kumpirmahan, walay epekto ang ubang sakramento. Kung wala ta na bunyagan. Sige ta pangalawat, walay grasyang madawat. Because the bunyag is the first sacrament that changes, gives character, a new panagway sa atong kalag. It is a permanent quality of the soul, alteration in the soul which forever will be visible to God and angels and the saints. Pareho sa kuan God, sa artist, maayos siya mo painting, na-aksidente siya, naputol ang iyang duha kamot. Bisa pag naputol ang iyang duha kamot, dili na nimo na mawala ang iyang talent sa iyang mind. Kuha ninyo? Forever na diha. So, the character of baptism is a supernatural talent which gives us power to absorb the graces of other 6 sacraments. Ang confirmation, naapod na siya. Kung makumpirmahan ka, forever na pud ka, mausab ang imong panagway. Di nakakinanglang kumpirmahan otro. Ang pagkapare, maupod. Kung ang pare, tulibagbag, nigawas, nag-adik, nag-asawa, tapos nagbasol sa iyang sala, gusto siya mo pare gotro, niya gidawat siya, kumpirma, ordinahan ba siya gotro? Di na. Kay forever a priest in the order of Melchizedek. So, naa siya power to celebrate Mass. Ang gahom ngayong nadawat is forever. Uy, what happened? Okay, so dito rin ay tataman. No? So, ato na sacramental grace, sanctifying grace, the quality, character of the soul. Sis? Gabi.